adlaw kaniyong tanan nga mga nagpaminaw karon ining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong suwat suliran. Taguala ko ninyo sa pangan nga Clyde, 35 anyos, ug may 5 ka mga anak. Taga Camotes, Cebu. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong nanay. Nagpasugod manggod ang among silingan sa ilang mga o gipaapil na lang sa mga amo. Ug may muhon man nga suyop na pagkabutan. Aron mo isabta, ingon ini ang mga panghitabo. Nay, magpasurbi day kuno sila si Noy Toting sa ilang yuta. Murag na iskutan bitaw na ni Marington yan ako. Di ba nga sikbit raman na og yuta nato? Oo, kana sa pikas bahin ilahan na. Samtang diri sa pikas lahi sad nagtaiya. Nagplano gani unta ko nga ipaapil na lang sad nato og pasurbi ang atoa. Pero wa pa man tay kwarta. Magkinahanglan pa gid itag dakong kwarta, nay? Oo, medyo. Aw, pangitaan na nato nagpaagi, nay. Aron nga mausa og pagsurbi. Aron nga magdungan na lang nigsurbi ang kasikbit natong yuta nga ilang Noy Toting. Basin magamay-gamayan ra tag gasto ba kung makigdungan ta nila. Uy, dako man di ay ni og sukod ang imong yuta, nay. Wa ko mahibaw da. Nga abot ba di ay dinging dapitan ning akong yuta? Kadita, nay. Kung abot din hiya ang nasakop sa imong yuta, kung subayo ni padung didto, masakop man ang bay sa usa nato kasilingan, nay. Unsa? Ah, wala ko do. Kung abot din hing dapita ang imong yuta, maigo o masakop gyud ang imong yuta ng ilang bahay ni Bini, nay. Unsa? Sa yuta ni Manding Marseng? Sa inyo pa ning yuta ah. Nga sa amo man ning kapuhan. Kang Lula Marsing man eh. Kalma lang, Bini. Nagpasukod man gud sila si Noy Tuting sa ilang yuta ba? Nya, misabay na lang sab mi. Ug among gipasusi gid og tarong sa nagsurbi sa yuta. Ug among nasuta nga apil pa ning dapita sa bahin sa yuta ni nanay. Ah, kabinuang nga na. Kadugay na namong dipuyo din eh. Dugay na ning among bahay din eh. Karon lang mo muingon nga apil pa ni sa inyong yuta. Aw, karon pa masan ni mahibaw eh. Kay karon pa masan mi magpasurvey. Ah, di kumtuwa na eh. Kinibaw biya ko. May muhon mi asa kutob ning yuta sa akong apuhan. Ug mao na among gibasihan sa pagtukod aning among bahay. Mao lagi. Nya unsaon ta man eh. Mao man ay giingon diri sa bagong survey. Apil pa man diay ni sa yuta ni nanay. Murag 1/4 gyud ning aning bahay nimo apil sa yuta ni nanay. Ah, di kumtuwa na eh. Ug ayaw gyud ninyo gilabti ng among karaang muhon ha. Ayaw gyud ninyo ibalhin aron di ta makagubot. Bini, Clyde, ayaw na lang na ninyog dakadong. Magkagubot lang unya mo nilang bini tungod ni Ana. Di mahimo, nay. Kinahanglan nato ang angay nato. Jesus, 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 magubutan ni Ana, oy Clyde. Mas nindot gyud puy-an ang kalibutan nga wa tay kontra. Kay may kalinaw ang atong mga huna-huna. Nay. Recorded by X Thunder Gaming. Wa gid ko mahilo na bahin sa yuta ni nanay. Kay angay lang nga ihatag kang nanay ang para niya. O gusto nako nga masulbad ni samtang naa pa si nanay. Apan nagmagahi gyud ang among silingan. Dili gid sila kadawat nga ang ilang bay nga natukod apil sa yuta sa akong inahan. Ug unya, unsa? Mao na, Clyde. Nagkupra sila si Benny karon sa ilang lubi. Og di pa ang dapit sa ilang bay. Apil pa man na sa yuta ni nanay nimo. Diin may pila ka punuan sa lubi. Ilang mang giapil og saka ang bunga sa lubi aron kuprason uy. Ah, hambot eh. Sa una sa pagsulbad nga, di man ganahan si nanay og samok. May pag-inyo na husayon sa barangay, Clyde. Mao ba? Ayaw na lang na ninyo og buhata. Kay musamot ang kasamok. Nay, Matandog ang ilang garbo, anak, kung inyo nang ipabarangay. Nya, magubot lang ta. Sus, pastila ninyo, oy. Luna sa yuta lang na, Clyde. Lubi lang na ikumparar sa inyong kinabuhi. Ngano naabot naman ta ng istoryahan nay? Bahin sa kinabuhi nato. Nga gusto ra man unta natong kuhaon ang unsa may ato. Gusto ra taghusay nay. Ato man ang katungod. Kana lagi kun uyon sila. Unyag, supak man sila. Na, magubot lang ta. Pero nay, Ihatag na lang ng ilang gituhuan nga ila, Clyde. Total, dili man sab kita ang nagtanom anang mga lubiha. Nganong mangangkon man mo, ana, nga dili man kamo ang naghago. Nay. Aw, sayo naman nagaw. Kung di nila igibap ng luna nga ilang gibalayan, kay lisod man sabog ipaguba ng ilang bahay, kay 1/4 raman ka ilang bahay nga nasakop sa yuta sa nanay nimo, di ba? Aw, pabayari na lang. Ha? Oo, di ba? Masig musugot sila na. Kay di man maguba ang ilang bahay. Pabayari na lang na ninyo ang luna nga ilang gibalayan nga naapil sa yuta ni mama nimo. O di ba? Sulba ng problema. Unsa? Anong paliton man namo ang among kaugalingong yuta? Ben, napasorbe na lagi namo ang among yuta og among nahibaw-an nga apil pa ni sa yuta sa akong inahan kining inyong gibayan. Di lagi may mutuan ang inyong sukod sa inyong pagpasurvey. Kay kining among sukod, kaniadto pa ni. Unya karon kay nagpasukod mo, inyo na dayon ning luna nga among gibayan din eh. Huh. Ang karaan nga sukod ang atong tuhuan, Clyde. Ha? Magbase ta sa karaan nga muhon og dili kining bag-o ninyong survey. Gahi gid kaayo ang kasikbit namong luna. Dili gid nila ihatag ang luna nga apil pa sa yuta ni nanay, bisan kon gipasurbi na namo kini. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Bago ming nagpasurbi sa yuta sa akong inahan, ug among nahibaw-an nga ang bahay sa kasikbit namong yuta naapil pa di ay sa yuta ni nanay. Pwede ba namo silang papahawaon? Ikaduhang pangutana. May karaang muhon nga maoy gibasihan sa among kasikbit og yuta nga maoy utlanan sa ilang yuta. Angay bagod nga basihan kini o ang among bagong survey. Ikatulong pangutana. 1/4 sa ilang bahay nasakop pa sa yuta ni nanay. Dili man nila i-give up. Pwede ba nga amo lang ning pabayaran nila? Pero dili masab kuno sila mubayad kay ilaha lagi kuno ning yutaa. Unsa may among buhaton? Usayon ba namo sa barangay? Ikaupat nga pangutana. Bisan nahibaw na sila sa survey, apan ila man gihapon nga koprason ang lubi nga nasakop sa among yuta. Unsaon man namo sila sa pagbadlong nga masuko man? Ikalima og katapusan. Asa mami pwede mo duol ani aron nga mahusay ni. Ug unsa may angay namong buhaton? Kay gusto na unta ko nga mahusay ni mintras naa pa si nanay namo. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Clyde. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlawa kami ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug-related nga mga problema. Ay nagdugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta, guys? Kumusta man ang atoang mga suking tigpaminaw? Hinaot unta nga sa matag episode nga inyuhang mapaminaw, ma-inspired mo, makakuha mo og pagtulunan ug makarealize mo nga, "Uy, time sa di ra man di ay ako'y nagbago sa kalibutan." Mao gyud, Kita no? man di ang tanan ay problema. Tay nagtuo mo sa Dr. Obra, wa ni problema. Daghanang problema. Sos, off the air, magsurya, baya aming docs, amo ang mga problema gyud po. Daghan yung problema. Way taong way problema. Agree, depende lang yun na kung unsa ta ka maayo muda sa atong mga problema. Muna relax lang, maminaw tas mga suliran sa ato ang mga letter sender. Okay? Yes. Ang atong makutlo nga pagtulunan karon nga adlaw, attorney, sometimes your plans fail, but God always gives you a better option. Na, pag kung kay manira ning pultahan na may bintana. Naay bintana maablihan. No? O ayaw ka dismaya dayon og dili day matuman ang gusto niyo mahitabo sa inyong kinabuhi outright, ha. Yes. It will take time. Ha? Unya, ang ako pong na-learn usahay, Dok, no, nga kung naa man gani tay dili masabtan, take it, ayaw gyud pangita dayon sa tubag. Kay sometimes ang tubag in time mo unfold ug mugawas ug maeksplikar ra gyud na nato sa atoa later on. Dili ta magsigingon, "Nganong nahitabo man ni nako, Lord? Nganong ako man? Nganong nahitabo man ni? Nganong man gyud? Unsa gyud imong rason?" Ayaw, salig. Padayon sa imong kinabuhi, no? Move on. Barog dinha, pamapha dinha, barog. Padayon og lakaw and then later on you will find the answers. Yan ako i-share attorney ha. Yes, Ako lang Doc. paspaso. Nala si Mana Santa. Ako ilang gipada sa role sa katong ikaupat nga pangutana ba nga, "Diyos ko, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako?" Kung wa mo laing lingaw ha, tanawan nyo sa YouTube na ako diya. Sa asa man ni, Doc? Nga Sa church? CCTN, sa Oh, Channel CCTN. 47. Wow. Naa na sa mga seven, kanang mga seven last words, no? Yes. Correct. Ikaupat nga pangutana ko nag-dramatize. Ni God. Oh. Oh, di ba? Tinuod. So, Kasi nga atong- tatampo ato ni si Clyde. Clyde From ba ni? Camotes Island. Camotes Island, no? 35 years Jaja. old. Ba Jaja, no? Ako ang Bahadia Flores, ako ang mamiga din ang avid listener pod nato. Yes. Punto legal ta. Mga Ginocor family, mga Custas family, diya sa La Libertad, diya sa puro Camotes, no? Punto legal, no? Si Clyde, 35 years old, may lima ka mga anak, mga lagi, taga Camotes, Cebu. Ang iyang suliran to ni kabahin sa yuta sa iyang mama, no? Mo to ang atong nabati gina sa drama. Si Attorney Eileen may problema na, may bahala ng imong problema, Clyde, Mao no? na. So unang pangutana ni Clyde, bago mi nagpasurvey sa yuta sa akong inahan, ug among nahibaw-an nga ang balay sa kasikbit namong yuta naapil pa di ay sa yuta ni nanay. Pwede ba namo silang papahawaon? Well, ayo silang pahibaw no, nga naka-encroach sila sa inyong yuta, and then actually sometimes we might just need to negotiate, no, nga unsaon nato na pag plano nga pwede ilahan na lang bayran, no, kung unsa na kadako ang ilahang luna nga na-encroach, or pwede ninyong inon nga ikat na lang na, no, and then kay naka naka naka-encroach man mo, no, sa nagamit ninyo ang kanang maong yuta. Depende ninyo. Pwede ninyo sila mapapahawa or pwede ninyo sila ingnon nga bayrin na lang na. Depende o how you would Sa want it. buto na lang yun, ha? Kay nalapas na ilang balay. Yes. Kaduhang pangutana, Kaduhang Dok. pangutana. May karaang muhon nga maoy gibasihan sa among kasikbit ug yuta nga maoy utlanan sa ilang yuta. Angay bagod nga kini basihan o ang among bag-ong survey? Well, kana mahog man guna siya nga inyuhang survey ug ilahang survey. Mas maayo mang gyud good nga magpa-joint mo og survey kamong duha sa usa ka surveyor nga acceptable ninyong duha para once and for all maklaro gyud ninyo kung unsa gyud ang sakto, no, nga sukod sa imuhang yuta ug sa ilahang yuta. Kay dili baya gid po na makaingon gid ko nga mubita na mobaligya tag yuta 200 square meters more or less. Kay di man gid na tato maingon gid nga super super accurate to the dot gyud ang sukod sa yuta. Pero labay na namtay mga kasikbit, at least magkasabot mo, no, kung asa gyud, and then once and for all, kung asa man gani na ang muhon nga tamdanan, at least sakto, unya respetuho na ninyong duha nga mao gyud nay sukod sa akong yuta, mo nay sukod sa imong yuta. Nako'y personal experience ani, di na lang nako i-share ha, pero Tinuod, naagi na, Dok, di Oh, ba? naa gyud, no? Sunod nga pangutana. One-fourth sa ilang balay naisakop pa sa yuta ni nanay. Dili man nila i-give up. Pwede ba namo, pwede ba nga amo lang ning pabayaran nila? Pero dili man sab kuno sila mobayad kay ila lagi kunong yuta. Unsa may among buhaton? Husayon ba namo sa barangay? Dapat husayon na lang sa natog suway sa barangay so that we will see kung unsa gyud ang sakto mo na. Ningon ko nga mas maayo ipa-survey na to og klaro, no, nga matklaro gyud nga matan-aw based on an independent nga survey kung pila gyud kabuok ang inyuhang mga yuta nga pila gyud One-fourth- usay one-fourth kadaka, kuno, no, kumingon sa one-fourth, based sa oh. ilahang Ah, nakuha survey. sa ila, oh. Based sa ilahang survey. Oh. Ya mo insist man pud sila nga ilaha. So mo na need siya. Na kung dili gani gyud amo adto kitag korte ani. Mao gyud, no? Yun lang. Pero better kay silingan man mo, no, nga mabarangay na lang sa para mahusay og klaro. And magpa-survey man gyud mo kay para walay bias ba. Ikaapat nga pangutana. Yes. Bisan nahibaw na sila sa survey, apan ila man gihapong koprason ang lubi nga nasakop sa among yuta. Kung saan man namo sila pagbadlong nga masuko man. So kadili lang balay di ang nasakop, napay kalubian. O kung naay mga kalubihan, nga klaro naman na ako pa ninyo, kurala na lang na. Kuralon, oh. Oh, para di sila ka-trespass anyway, na amang mo'y survey, na amang kay geodetic engineer to show, then kuwain na lang nag-permit to fence, and then i-kural na lang na para wa na'y maka-encroach anang inyuhang kanang property. Aside sa ilahang imuhang husayon nun nga structure, no, nga nga naka-encroach sa inyuhang yuta katong ilahang balay. Okay. Last question, Last ikalima. question, ikalima nga pangutana, asa man mi moduol aron ani aron mahusay mi ug unsa may angayan namong buhaton? Kay gusto unta ko nga mahusay ni mintras naa pa si nanay namo. Kana, no, like I said, pabarangay na lang na, and I will suggest magsabot mo nga mobayad gyud mo og geodetic engineer, surveyor nga kana acceptable ninyong duha ba nga ayaw mo kuan nga nagpa-survey ko mo po inyo kani i-fuse na to ning duha, no, kanang klaro nga relocation survey para makita gyud ug unsa gyud sakto ug unsay tinuod, on the condition nga kung unsay resulta dawato ninyong duha. Na og dili isud siya, then you'll have to go to court para ma-prove nimo base sa inyong survey nga naka-encroach gyud sila sa property. Now, it's either ingnon sila sa korte, bayrin ninyo, or tangtangan ninyo. Kung mm. mo mobayad, kuhaa ang structure. Kay illegal ang inyong structure kay naka labang man mo sa yuta nga dili inyo. Okay? Okay, so klaro ka itong explica na to ni Ellen na kanang isa to ni siya si Clyde. Si Clyde, no? So, hinaot okay ra ang pagsabot nimo sa eksplikasyon sure. na Attorney Clyde, ha? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.